Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Anian na pud ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ania ang maayong balita sa Cebu. Mukabat sa 139 ka mga ginikanan sa profiled child laborers sa Barangay Tisa, Cebu City karong simanaha ang nakadawat sa ilang livelihood assistance gikan sa Department of Labor and Employment 7 nga nagkantidad og 3.5 million pesos. Ang pag-release ug pag-apod-apod sa mga materyales nga gikinahanglan alang sa tagsa-tagsa ka mga proyekto sa panginabuhian sa mga benepisyaryo nahitabo sa Barangay Gym sa Barangay Tisa nga gipasiugdahan sa Dole Tri-City Field Office. Ang maong mga benepisyaryo mopahigayon sa ilang kaugalingong pagpili sa livelihood project diin ang matag package nagkantidad og 26,000 ngadto sa 29,000 pesos. Pipila niini mao ang sari-sari store, rice retailing, pungko-pungko, cake and pastries, RTW and frozen products ug fruit selling. Ang programa nagsugod sukad niadtong 2008 ug gihatagan og alokasyon gikan sa kinatibuk ang Dole Integrated Livelihood Program ug Emergency Employment Program budget. Ang Dole 7 nagpadayon karon sa ilang monitoring sa tanang mga child laborers nga gi-profile sa maging tuig sa tumong nga masusi ang labing tukma nga interbensyon nga ihatag kanila. Kabahin usab sa taba nga gihatag sa Dole ngadto sa mga benepisyaryo mao ang ilang usa ka tuig nga coverage sa Group Personal Accidents Insurance pinaagi sa GSIS. Ug mauusab kini ang maayong balita sa Bohol. Daghan pa nga mga bulanon nga dunay igo nga mga yutang umahon, apan nagpasuwabi ang katapulan. Daghan usab nga sa mga pagtanom unta ganahan, apan wala sila yuta nga katamnan. Dinhi mosulod kining bag-ong teknolohiya nga igo lang gyud sa mga ang tamnanan apiki na. Introducing ang Garden nga Tower, tamnanan nga giilang space saver. Hinimo sa organic fertilizer ug sa panahon sa ting El Nino, mas makakonserve ka og water. Sulti pa ni farmer scientist Manny Gamones, ang yuta gihanigan og cellophane ug mga basiyo sa plastic nga mineral water. Buslot-buslutan aron og sobrang tubig sa uwan, may kapadulngan nga punduhanan. Magpabiling mag-umog ang ilawom, murag perming gibisbisan ang tanom. Tamnanan gigihugna-hugna, importante lamang ang gamiton nga yuta. Dinhi sa Green Gardens of Hope sa Balilihan, gigamit ang yuta nga sa mga natural nga mga minerales ug maayong bakterya gipapuy-an. Natural lamang usab, kay sila ra sa tibok Pilipinas ang nakapasar sa organic standards sa ilang matang sa yuta didto, nga mo'y gipasibuan sa ilang hinimo nga abono. Niloko nga guma nga gipatong-patong aron mahimong tore sa mga tanom. Dili na kinahanglan pang bungkalon human sa pag-harvest sa tanom kay igor ang punan og yuta kun ang tamnanan mo lawom. Depende sa kadakon ug sa tisok nga tanom. Kung gusto gyud kang mukaon, pwede pod nga ang imong tower dakon. Ug kun gamay ra ang imong yuta, ang tower garden kanang igo lang gyud musakar. Maayo sa mga high value salad veggies. Pwede pod sa pechay, carrots, highland vegetables, pang-condiments ug radish. Basta ang mayo, makaapil ka og tampo sa tumong nga ang pagkaon masiguro. Diyutay lang nga pagkugi. Sigurado gyud nga sa ugma, do naghihapon kay maani. Gikan diri sa Department of Agriculture ATI Learning Site diri sa Green Gardens of Hope sa San Roque, Balilihan. Alang sa maayong balita, Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Atong tan-awon ang maayong balita sa Negros Oriental. Libreng serbisyo alang sa makuwana ang halad sa kagamhanan sa dakbayan sa Dumaguete sa mga kababayenan atol sa pagsaulog sa National Women's Month karong Marso. Apil niini ang legal counseling, cervical screening, HIV testing and screening, skills training, Zumba sessions ug mga seminar ug forum alang sa kaayuhan sa mga kababayenan. Matod ni City Administrator Lilani Ramon, ang kaning mga programa haom sa mga pahinanglanon sa mga kababayenan. City Government of Dumaguete, clear off the gender focal point system, mao in charge sa atong mandatory 5% no nga budget for that. And then karon level up na ta, gi-announce ato ganiha nga ang atong mga programs kinahanglan mutubag gid siya kung sa mga problema sa kabarangayan, especially katong mga
livelihood. Nunutsab sa pagsaulog sa Women's Month, gipanguluhan ni Mayor Felipe Remolyo ang panumpa sa mga bagong opisyales sa kahugpungan sa Anti-Violence Against Women and Children Officers sa matag barangay sa syudad. Kauban ni Mayor Remolyo si City Council Chair for the Committee on Women Maria Marife Cordova. Matod sa kagamhanan sa syudad ang kaning mga kalihukan nagaila sa kontribusyon sa mga kababayenan sa kalambuan sa dakbayan. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBC. Og di usab magpauhi ang Sikihor alang sa ilang maayong balita. Mapasalamaton ang mga benepisyaryo sa barangay Kanasagan ug kang munag sa lungsod sa San Juan, Sikihor sa ilang nadawat nga dugay nga gihandom nga birth certificate. Kalabot sa selebrasyon sa 34th National Civil Registration Month, ang Philippine Statistics Authority Sikihor nagpahigayon og espesyal nga aktibidades pinaagi sa paghatag sa mga birth certificates in security papers o SECPA ngadto sa upat ka benepisyaryo sa Birth Registration Assistance Project o BRAP. Ang maong kalihukan nagdala og kaayuhan, seguridad ug kasiguruhan sa kahimtang sibil sa tanan nga nakadawat niini. Ang birth certificate makahatag og opisyal nga record o dokumento nga nagpakita sa mga mahinungdanon nga impormasyon kabahin sa pagkatawo sa usa ka individual sama sa pangalan, petsa sa pagkatawo, lugar o guban pang detalye nga makatino sa katawhan. Kini nga dokumento usa ka kinahanglanon sa pagsugod sa legal nga pag-ila sa usa ka tawo sa matag dapit. Labaw sa tanan, importante usab kini alang sa pagsalmot sa mga programa o pag-avail sa mga government services and benefits sama sa pag-apply sa passport, driver's license o guban pa mga legal nga dokumento. Ang maong aktibidades gipanguluhan ni Engineer Joselito C. Maghanoy, Supervising Statistical Specialist sa Philippine Statistics Authority, kauban si Lonito J. Manginsay, ang Municipal Local Civil Registry Officer sa San Juan. Dahil salamat kay kanis siya, importante din siya. Kinahanglan magutag PSA, birth certificate. Unya kani manggoy need karon. Unang gakugi jud ko nga makakuha ani. Daghang salamat PSA sa maayong buhat nga nagdala og kayuhan ug kahapsay sa kahimtang sibil sa mga katawhan. Alang sa maayong balita sa Sikihor, ako si Marfel Faith Hammond. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.